Mangutana lang ko, Pastor, unsa ba kasayop og sala ang pagkaligo sa adlawng Sabado? Aduna ba'y Bible text nga nagdili sa pagkaligo during Sabbath? O aduna pod ba'y writings ni Ellen White mahitungod ani nga isyu? Ko, Pastor, nga mahatagan nimo og tubag kini nga pangutanan. God bless you, Pastor, and your programs. Okay? Daghang salamat nini nga punto igsuon. Unas tanan ni mo manggi pangutana mahitungod ang gitawag og pagkaligo panahon sa adlaw ipagpahulay. Ug nangutana ka na abagid sa balaang kasulatan mabasa nga sala ang pagkaligo panahon sa adlaw ipagpahulay. Igsoon ni ngani gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag wa kay mabasa nga sala ang pagkaligo panahon sa adlong ipagpahulay o panahon sa adlong Sabado. Wala tay mabasa diana. O kumingon ka, nabas writings Mrs. White, igsoon, diri ratas Biblia. Nga naman, ang kanang sinulatan, usab ni Sister White, dili man na siya sugo. Wala may sugo nga gihatag da sa sinulatan ni Ellen White. Ang sugo, naras Bible. O dili sa tanan nga naa sa Bible, maghahatag og sugo. Mismo si kanang 12 ka apostoles, dili na maghahatag og sugo. No? Paigusapod, Book of Matthew, dili man na maghatag og sugo. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa Galacia, dili man na sugo. Gitawagan ni na siya og sulat kay gi-address na dito sa iglesia sa Galacia. Sulat ni Pablo gi-address ngadto sa Efeso. Sulat ni Pablo gi-address ngadto sa Filipos. Dili na siya mga sugo igsuon, no? Og sa mga propeta usab, dili tanan propeta nga nagahatag og sugo. Kawas sa kang Moses. Pero kada nga sugo nga gikan kang Moses, instruction na ngadto sa Dios. So I hope masabtan nato nga kanang sinulatan sa mga theologian, sinulatan ni Ellen White, dili na siya sugo. For example, sa sinulatan ni Ellen White, doon naman ay 100,000 pages, lain-lain nga libro. Gitawag, dirita sa Council Diets and Foods, gitawag ni siya council, kay dili na siya law. Wala mangihog Law on Diets and Foods. Nasa isang kalibro nga Councils on Health. Wala na gitawag og Laws on Health. Council. Unsa may council? Tambag. Unsa may tambag? Dili sugo. So kuhi man ang sugo. Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4. Ang sugo, ang sala mo'y paglapas sa sugo. Wa magingon nga ang sala mo'y paglapas sa tambag. Now, for example, kanang sinulatan ni Ellen White, for example, Counsels to Teachers and Parents. Kitawag ni siya counsels kay dili law. Testimonies Volume 1, Testimonies Volume 2, ngadto sa Volume 9. Gitawag na siya testimonies kay dili na siya law. Matingala lang ko sa uban nga mga extremist, mga legalist nga ang libro ni Ellen White gihimo namang sugo. Dili na siya mao nga theology wala tayo theology nga kanang sinulatan Mrs. White sugo na. Mga tambag na siya, counsel. Tanan tao, pismo pastor, pwede manambag. Pwede gani manambag ginikanan, pwede gani manambag ang mga maestra. Okay? Unsa pa kaha ang tambag sa propeta. Pero dili tanan tambag sa propeta atong i-apply ingon nga sugo. Kay walay tambag nga sugo. Kay kung sugo man na siya, nga tawgon pa man og tambag. Okay? Ngayon tawgon pa mag-counsel nga law man na siya. Now, ato na siyang klarohon pag-ayo. Kaya nga naman, naiuban mga tao nga nagtamod na yun sa writings Mrs. White ingon nga sugo. Sayop na siya nga huna-huna. Walay sugo nga gihatag si Sister Ellen White dinis atong kapanahonan karon. Now, mahitungod nining sinultan Mrs. White na aba sinultan Mrs. White nga dunay tambag. Yes, naay tambag. Pero dili na siya sugo. Pero ang tambag, kinahanglan imong susihon na abay background. For example, dinhi sa Testimonies Volume 6, gitawag nato og 355. Nag-ingon dinhi, sinutan ni Ellen White, on Friday, let the preparation for the Sabbath be completed. See that all the clothing is in readiness and that all the cooking is done. Let the boots be black and the bats be taken. It is possible to do this. If you make it a rule, you can do it. Okay? Mo ni, ang uban mo ni ilang kutloon nga mo na kuno ning sugo nga kung maligo ka sala. Wala tay mabasa sa sinulatan Mrs. White nga sala maligo. Okay? Kini siya di man ni susugo, maklaro man nimo. Tanawa, sumo na ko sa pagbasa. On Friday, let the preparation for the Sabbath be completed.
See that all the clothing is in readiness, and that all cooking is done. Let the boots be black, and the bats be taken. It is possible to do this. If you make it a rule, you can do it. Kung sugo, paningan mo yung if. Wala ko kabasa sa Bible nga ang word nga sugo butang ag if. For example, kanaingon din niya nga you shall not kill. Unya na day sumpay nga if. You shall not steal. Unya na sumpay nga if. Kanang word nga if is conditional na siya. Walay sugo dinis Biblia nga conditional. Law ang sugo gid na siya. Dili ta moingon nga dili ka magpatay unya na conditional nga basta ang imong kuan ang imong gipatay gitawag nato og balos na exempted ka wala ug dili ka mangawat unya okay ra mangawat basta ang imong kinawat ihatag nimo sa kabus wala condition dia. Ang pag-ingon din nga if you make it a rule you can do it, conditional na siya. Now ang pangutan nga nung conditional ni siya tungod kay depende man na siya sa context. Okay. Kanus ang manigihatag nga tambag, asa manigihatag nga tambag, ug nganong nagtambag si Ellen White niya ng panahon na. Dili sugo Okay, si Ellen White ani panahon na naa sa Australia. Okay? Unya kuwaon nimo ang Australians during mga diha sa mga early part gitawag na to 1885 ngadto sa gitawag og 1900. Imong makita during those days na si Ellen White dito sa Australia. Unya, anang panahon na sa Australia, dili pa high-tech ang mga pamaagi sa pagkuha og tubig dala sulod sa imong balay.